Gidudahang treasure hunting sa Tuyan, Naga. Gisusi karon sa mga opisyal ug barangay ingon man makawani sa Senro. Si Luan Mirondina adunay live exclusive report. May Babwa pagani malit ang suspension order sa mga quarry operations dinhi sa dakbayan sa Naga. Usa ka illegal nga pagpangubkob na usab ang gireklamo sa pipila ka mga residente dinhi sa Barangay Tuyan o gisusi kini sa mga kawani sa City Environment and Natural Resources Office. Nobyembre 7, gisusi sa mga sakop sa City Environment and Natural Resources, Naga City Police ug mga opisyal sa Barangay Tuyan. Kining usa ka pribadong luna sa sitio Suba, Tuyan, Naga, diin katahong may iligal nga pagpangubkob. Matud ni Kapitan Darwin Villarreal, ubay-ubay na ang mga reklamo ang ilang nadawat sa mga mulupyo sa dapit nga nahubsan ang ilang mga tabay tungod sa padayong excavation activities sulod sa naasong pribadong luna. Ako nagyadto, atong musyan pa ko, kung dili ko kasod, nangpit, may mutubag. Ako nagyadto, kita na sa kural, ang sural, ako din nagawang sugagdan ba? Nagdan na, wala nyo kayo makita ito, mga kahoy lang siya. Pagkuhan sa kahoy, na ba di tao? 2007 pa, gituhuang gisundan ang pagpangubkob sa dapit. Apan way may barog sa mga mulupyo sa dapit, aron ipadangat ang reklamo ngadto sa City Environment and Natural Resources Office. Apan tungod sa nahitabong landslide sa Tinaan, Naga og MGB report sa giingong nagkalapad nga red zone o danger zone sa dakbayan sa Naga, hinungdan nga mas naigmat na ang mga mulupyo sa dapit. Samot ang ilang pagduda tungod kay gitabunan og mga trapal ug sin ang gikural nga luna ug may pasking pa nga magpamulta kung may mga has nga mosulod sa dapit. Pag pasuna ko ni kalimutan jud sa atong iyang trabahante, taong na kuno. Sa laon na sir, ako na diyan. Kung siguro naman, delikado ka taon ka dyan. Ang lumlupyo ka rin. Matud ni Jehan Repolyo, City Environment and Natural Resources Office designate nga nasuta nila nga anaa sa 30 ngadto sa 40 katiil ang giladmon sa gikaut na sa dapit ug nakita nga may mga sugaong scaffoldings kini nga gipamutang. Apan ang Norwegian National ug ang asawang Pinay nagdumili usab pagtug-an sa ilang katuyuan sa pag-excavate. Inay, sila pa hinuon ang nasuko ngadto sa mga opisyal sa barangay ug mibahad nga mopasaka og kasong trespassing. Gisuwayan pagsusi sa Balitang Bisdak ang dapit apan way mga tawo nga miatubang kanamo. We asked him the documents or any permits regarding the activity, but he presented no documents. Sa pagkakaroon, gihanay na sa City Environment and Natural Resources Office ang ilahang inspection report ug gikatakda nila kining iduso ngadto sa DNR aron kini mahimuan usab og tukmang laka. Bob? Thank you so much, Mai, sa imong live report.